Yes, okay. Kay sunan may nga daw ka natong tanan. Kumusta ka mo? Ano yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales? And then my partner ka pong dali si Randy Tayad. Ang kung mga kaubanan dali siya. Kung ako ang pasulti yun. Mino kay sunan. Asap kita ha? Always say a prayer. Gamay lang kay taon ng painumdum ka ninyo. Ako mga kaisunan, ako mga kasama sa kahanginan. Asap na ta, always say a prayer. Di ginato kalimtan ng atong dabang magagawam. Una kini sa tanan. Magpasalamat kitang dako matag adlaw sa atong pagkatug, sa atong pagmata, atong pasalamatan siya. Lord, thank you kayo sa imong gihatag kanamong grasya sa matag adlaw. Ug ang kalinaw sa kalibutan mo among gipangandoy. Salamat usab Lord sa imong gihatag kini sa namo. O salamat kay tanan nga mga grasya gyud nga miabot sa among kinabuhi. Thank you Lord. Bueno, suwatan po karon tong katagan o pagtagan no. Pinada kinis usa ka babay nga nagpatago lang siya nga Tere. Kinis Tere gibatan nga duwa sa radyo ni Ray Arellano. Isuran ang atong sender si Tere. Kini akong problema bahin ning akong bana nga yabag siya kay utok. Unique kini akong problema kay na problema ko sa akong bana tungod sa iyang pagka-problema sa uban. Pero aron niyo gyud masabtan ang akong sugilano no ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo talagang wala ka na. At ang bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba. White boat! Si Soy! Naunsa ka oy, kisi kung tani mo, kalitan man ang tani mo. Ay, kini mga tao, maayo ko ayaw mo drag paluoy-luoy na taron tabangan. Unyag tabangan na gani, lain na may tuhuan, hanggaw. Ha, kay ngano lagi, uy, saan nahitabo ni mo? Katubas taklo. Nagyaw-yaw man ko tao na nangayang utang sa kang salod. Yeah. Yaw-yawan ko nung siya. Unya na uwaw ko nung kayo siya, kay daghamang mga tao ang nagyaw-yaw sa kang salod. Daghan mo ko nung kay tao. Onya? Suko kayo siya. Vertigo niyang lagota. Mao to nga akong giama-ama nga ingon magyud na anak sang salod. Kusog mga saba kay nagsalig ang mga tao ana man mo kuha siyang tindahan. Pero ingon na nga yaw-yawan na kag maayo tungod lang kay wa ka kabayad aw di na sad na mao. So aron masitol na mo ikiha dito sa barangay aron adto mo maghusay dito. O kay gipakauwawan man ka ikiha siya. Aron mingon nga ayaw na lang tog tuyo o mga usbaon sa ayaw na lang baka kong ikiha o so di tabla ng imong utang. Unya ni tuman sa imong gisulti. Ang hanggaw ba na kong dito sa barangay? Ang kanahan nakita na ko ng tindahan pag-usab na ng salo. Nagkauna ka iskindi. Unsa? Di ba hanggaw? Pero tingyaw-yaw. Unya, nangutang lang yapon na haskang kuwang gula. Di ko pasapot. Ha? Ikaw ba, sunod sad, kanang mga tao ngayon ana, ay na nagtabangi, pasag di eh. Ay maluoy man sad good ta. Maluoy lagi, o niya sila mismo, naluoy silang kaugalingon, ha? Wow, uy, naunsa man in taon ka, uy, magpapaga man lang gihapon na silang mga naong. Mao nga ikaw sa sunod, ayaw na panghilabot sa problema sa uban, nakasabot? Ambot kung siya akong itawagan niya akong bana, pwede ba ka na siya na akong tawag hilabtanon? Kay manghilabot mag-itos problema sa uban. Pero ang iya magod nga makatabang siya, dili ko no ingon sa pagpanghilabot. Mao nga usa ka adlaw ana. Asa ka oy? Moto ko lang paresido. Mag-usam ka dito? Ay nangambitar, magutok siya kay birthday mas siyang asawa. Aw ikaw rin nag-iimbitar, wa ko'y labot? Adto ko tagot. Na, di lang ko ay. Ano naman sa? Nayabag ka diha, batuon ko nimong wa man ko agdaha. Ikaw ra mang usa. Pagkauwawan ko nimo dito. Di ko parehas anang uban oy nga mga bagagnaw. Ikaw god. Gigiya rin ako. Sige, pagdadag plastic. Awa ka ra? Ako man sa dinoy, pakauwawan ni mo eh. Nga naman. Padadon mata ni mo plastik. Unsa ba na ito ng plastik dito ha? Sudlag-sudan. Hala, uy. Unsa ba?
Puston ko ni mong sudan. Hilom di sa siya, ay. Kapoy, bet ni mo. Nag-ingong ko mamutos kag sudan. Aw para asa mo na ng plastic ingon mo. Padadoon ko ni mong plastic. Haloy ka na itong gloves ka plastic. Oy, para sa kamot ba? Para makinamot ka. Ang rin na ka mangita pag tubig para manghunaw ka. Kaya ikaw ra ba, no? Di jud ka, kaya ba mo gamit ang kutsara? Aw. Well, Aben ako plastic na sudlan nagsudan. hilom di sa siya, ay. Ikaw na, ay. Kasamok ba ni mo? Aw. Ari na ko. Kahiblag yan ni mo eh. Hilom diya. Ni anak ko silang kupari. Mingaw man lagi. Ingon kay naa sila hikay. Kay birthday siyang asawa. Mingaw man. Ayun, duko ka sula-sula anak siya. Sabi ako eh. Sus! Sa naunsa? Huwag ka mag-ingon mo nga pangimpitar kay akong Oh. birthday. Uy. Kung gani Iya. ko, Soy! mag-impitar nga Soy, ako ikaw ng na, Soy! birthday. Uy. Mag-impitar ikaw na hinuon. Uy. Pre. Para di Presasing. magkakay, ha? Ikaw din na presasing? Sabi tao Ikaw mo ko din eh. Asa man ka? Dihara ko din eh. ko kay para sa tao Oh. nga. Ako, bago pa man ko. Ganihara ka din niya eh. Ay, bang pasado. Kita tamang kay mga murag. Pahipi ka din, di ba? Mo nang gidool ta ka. Giimbitar mo pare. Ano tayo kwarto? Pangutang itong Oh, suka pre, sa Ayaw sa. Ah, man, no, ka diha. Ayaw sa. Ayaw sa. Ano man, ano man. Musod ka diyan. Amuro ng away maron sila. Ay, tostol mo ka ano. Ay, mo gina sa style na ba? Mga bitar niya, og dunay mga na sa ila. Dahil nag-away-away. Ha? Ano gud? Nga naman presasing. Di lang tamato pre. Uy, di tamo dayon. Sosto man ka na. Ay, wala gila nila. Dali na. Pero Dali na lagi, pre. Haka, Pre, ano, pre, siyot! Ay. Diyan namin si Parisisoy, pre! has ka ahak ka ba ni mo? Uy, Dali na, dali na. Tamo Gulo dayon. naman sa ka, oy. Ay, dali, dayon mo, pre! O, tanaw. Tawag na ta. Dali na. Ay, basta lang, pasensya lang yun, pre. Ako ka, matag sa'yo, bro. Ngumprada, buha nga eh. Pre, Oh, wa mo kay, pre. walang itaon, kaya saon nga, dugay ko kumata. Ako pangumprada. Aw, palit lang tag lutong daan pre. Pre, may papre ka na. May papre. Indot pala. Pero, ay, kagola nang waka kay, pre. Palit lang tagluto daan, pre. Ha? Sige, kitsa mo palit. Ako lang, pre. Sige, ikaw lang pre. Sige, pasensya na kayo mo, pre, ha? Pasensya na kayo mo. Wala problema pre. Ay. Sige pre. Si Parisasing na lang itong papaliton. Sige, pre, sising. Salamat di mo, pre, ha? Sige, salamat, pre. Ikaw man kayo mo. Pagani ko takapalit. Salamat na ka. Ikaw man kayo mo palit, ha? Pasalamat lang ko ni mo. Saan sa Ikaw man kayo mo palit. Oo. Palit, pero inyo laging kwarta, pre. Abi na ko imong kwarta, pre. Naunsab sa taon ka, eh. Ay, imo lang, pre. Mag-sir lang ta, pre. Ako palit go na unsa. Unya, ako pagyudi ay kwarta na unsa ni inyo na sad. Bitaw. Saktom na presyo. Si Parisasing, maoy mapalit. Unya ako may nagsuggest na siya, so ikaw na li angkon sa kwarta nga igpapalit, pre. Ako rin yapon. Abi na ko ginyo. Ako ko'y nag-birthday. Uy, naunsa man yung balaura, pre. Ang kanang mag-birthday, mo nang gimugastos hikay. Nausab na deron. Ang giimbitar may mugastok. Mao naman ang uso ni Ricky Garing ron nga ang birthday mo'y gastuhan. Kisam na Ricky Gary, pre. Umabot ko na kung siya sa pasang pardo. Ang linya ni John Tumulak. Nya, magkano sa ama nag-implement taon, pre. Oy, noon sa isa may nagpasaka ng balaura. Hanggaw mo nang gabuhatan ng balaura, pre. Porbida sa nana. Maunay uso ron. Doon sa tao na, oy. Sige lang, pre. Kadiyot, ha. Watalong ko niyo. Kadiyot lang. Daan pa ko? Kabayaan ni, uy. Ikaw masagwa, pre. Ha? Namugos man yun ka. Kinsab sa goy na ibaw nga nausab na di ang balao din sa mag-birthday. Kabayaan ni, uy. Daan palagi ko.
Nabuang ka diha? Oh, Anong mga So- limang ka nako? basta ron. Ha? Minawa, Uy, minawa, ayaw pre. mo gasala-salaan na isyot, oy. Dili ang ako day papalitaon dat ay baluoy taon anong taon day. Pre, pre. Palitan ta day taon. Ayun, nayapan Usa- man din halika. Kuha ta ng sita na ko taon oy unsa man ka. Pre, pre, pre. Manguli na lang to, pre. Uy, Nagimbitan ko. manguli na lang to. Ako lagi. Kita man day. Manguli na lang ka? Ako man di. Puto pala, Dili Mon. ka pang Ha? imbita. Unya-unya. Manguli na. Ayaw na ko problemaha na isyot. Nayabag man ka, oy. Naunsa man ka birthday gro nimo. Naunsa man ka oy. Di mag-expect pang duna kay mga bisita para sa imong birthday. Unya, di man na akong bisita, imo man na. Ako Be. lagi, pero imo man Oh. birthday, ikaw may nag-birthday. Hoy, isyot. Wa gyud ko manabi nga ako ang birthday ha. Kay wa ko maghikay. Pero ikay nang imbitar ana, ha? Magbuot-buot ka nga dili man ikay nag-birthday. Hala usapa. Unsa na imong nga bisita usapan na. Kwarta niya, babe. Ako naman kung akong birthday niya, imo rin yung birthday taon. Hilom, Mapalit yay! ka ng manok. Hilom, lechon manok. Sa dinas man gani atong gisuwa ganina, o kang buang dia. Yo, sabi pagkaon na doon yung bisita taon. O gusto man kakang doon na kaipakaon na ng mga bisita nimo. Nahala, to ay iro sa to silingan no. Puspusito, mautoy lutuan ninyo. Pre, pre, pre. Tana, ay. Manguli na lang ta, pre. Wa man na sila panghikay. Oh, tugat-tugag pangimbitar. Ay, unya, rago, wato na nato para isyot. Saan na siya, eh? Oh. Pre! Sulban problema, pre. Unsa man na, pre? Ah, ulitin na ninyo. Ah, Oh, tagsataan eh. usama na yun. Pre, usama ni, pre. Yan, Usama na yun mong dos mo. Dos, pre, uy. Susidayan tingin. Hindi, dus pa, usama ba? Kitawa ng lubog. Iro na din na sigbin. Oh, time sa usan. Ako ng puspusan, makadagan ganin paingon ninyo. Tabangin yung puspus, okay? Usan binuang nga, pre. Ah, basta, ini Ang puspus bato sa ako. Buhi gali, yung dagan gali, tiwas sila ninyo. Pero nga naman, pre. Mao ni natin isumsuman. Usingan? Batay mo, ha? Duulo na ako, ha? Sakit pa eh, niyo, eh. Mayam de ka muluto ng Solban problema na to. Ha, pre. Soy, solban. Usap ka diha. Hindi mo ka ginuktok. Di ko mukhaon ng iro, pre. Mau ba? Malasan mo, eh. Mi ay. Ah, kuha lang. Sumsum na niya bagbahog. Ha? Kami literada ng giro. Mahili kay, labi kayo. Ah, bay, baso. Ah. Asa baso, pre? Yara, pre. Nauli nga nagbagulbo lang akong bana kay wa gid kuno siya malingaw sa iyang gitambungang birthday kay maudi ay wa day maghikay ang celebrant. Unya, mao na diha, tambong-tambong ka ng way klarong handa. Ano mo masa ka mo uli dayon? Muli na bitaw na ako, pero gipugam sa kong parisasing. Dungan ako ng mibiya. Unya, Aha, kaoy. Napos mo ano ang kugabi eh. ay, karon pa ko kabalita nga dunay mitambong og birthday nga napas mo. Sus, kung ikuyog pa ko nimo, duhatan na pas mo. Kan pa isyo to eh. Hak mo lang. Kinsa man ron, oy. Bot, saron. Lakaw ato abli hito. Kinsay gipagingit. Oh, pre, Pre? sasing. Kom ko din eh. May kuyog lagi kag pulis, pre. Pre. Ikaw may tuyo anang pulis, pre. Ano kon? Ipadakop tas tag-iya si Iro, pre. Usingan? Usiro. Katugong itabangan na itong puspos ba? Niya atong isubsuman. Wag ko labot ano eh. Si pre isyot mo yung puspus ato. Ay, nakatimbang man ka, pre. Nakatimbang man ka. Ha? Kay midaga ba ang Iro? Niya, pagpuspos ni
pare isyot. Ug napadong nato nya pag-agi sa atong tungod, nakabunal makag usa ka hapos. Binuang. Ngano ko itong mapil man ta? Nga si pare isyot mo ay nagsugo na to adto. Biya asa mo si pare isyot, be? Asa siya? Tuwa sa presinto, pre. Unang gidakop. Dayon kita. Usigan. Wait ta. Ngano Ano nga, Dong? Ano namin mga pulis? Ay, nakpon ko nila, day. Unsa? Unsa may saan mo? Murder, mare. Ha? Nagkapatay ka? Kaming uban na, mare. Unsa? Unsa man ang pagkahitabuang? Day. Nakapatay mig iro. Unsa? Iro? Nga naman, laligsan ninyong iro? Wa, day, oy. Kita ba nga na magpuspos? Ganong ipaspusan man sa ninyo? Para sumsuman. Ay, bungot ito ini. Day, tabangi ko na. Kung saan eh. Si pare isyot mo yung saan, ani? Pare isyot yun. Kinuo ko ni mo si Soy. Bangi ko na, day. Dili ko magpapreso. Day. Kuyog lang sa pangatarungan dito. Isultigin at tinuod. Unsa naman? Absuelto kuskaso sa iro. May hinuon. May hinuon niya. Unsa pa may problema? Ay, preso lang yapon ko. Ha? Naabsulto magkahaka. Oo. Pero ako magkulatas para isyot. Kasi may nagsuko na mo. Kunya, gidamay naman niya. Among itabangan kulata ni Parisasing. Kanya. Doon sa ospital para isyot. Grabe kabunog. Among nahinay ka man ang Parisasing. Kunya karon, kami na si kikihaw frustrated murder. Serious physical injury. Unsa? Giaha ka man si Soy. Uy, imbes gamay na taga itong imong kaso, imong magipadako. Naunsa naman hinuon ni Uy. Nayabag na gitaan ni si Soy. Ay, may pagdiangko na lang ka nga ikay nagpatay atong iro kay gamay lang karon giahak na gyud ni. Nayabag na gyud ni si Soy. Dahi. Mao ni akong problema ron, kaya nga akong bana na problema sa laing tao. Og tungod sa iyang problema sa laing tao, ako na hinoy na problema niya. Unsaon ko man ni, uy. Unsa man og kamo ang pasultihon? Terry. Hello, Ate Pres! Good morning, Lord! Thank you, Lord! Salamat sa tanan, Bang! Good morning, Bang! Kuya Alan! Mga Mary, good morning, Ma. Ate Pres, gusto mo magtaas ka energy? Taas ka energy! Unsa na! Pepe tabliya ta para happy! Adlaw, Bambina Gulyat, Jennifer Dato. Okay, salamat sa mga tao nga minom sa ato ang Don't Pepe Tablia. Thank you, sad kayo ninyo tanan. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, diha sa Toledo, mga Toledonon. Kumusta ka mong tanan? Gika ni Kuya Nick Pipito og ni Dodong GR Pipito. Kumusta ka mong tanan din ha? O sa tanang mga tao po ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning ni mo diha, Kap. Og sa mga tao ni Sir Ricky Asdar og ni Vice Mayor Choi Asdar. Mayo buntag kanyong tanan, Sir Ryan, ang mga customer og Attorney Ibon Abapo. Good morning kanatong tanan. Okay? Okay, o pasalamatan ako Gulyat, ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayog si piyata pag-inom kada adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, uda ka mukaon sa imong pamahaw, inom na kadanog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo maog hapon. Usag hapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon. Una ka mukaon sa imong paniudto. Ini kagabi maog hapon. Inom ka daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, una ka mukaon sa imong panihapon. Ug alang ni adto na problema sa kidney, aduna na makasulbad ana. Kana mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe na ang imong kidney,
Muinom ka og Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na ang imong kidney, usa na lang ka kapsula. Sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, silbi na lang maintenance kada adlaw, usa na lang ka kapsula. Maong ayaw kalimot alang sa atong kidney ha, ug ingon man UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, salamat kay Ate Pres. Ug sa tanan nato mga kaigsunan nga naghimog number 1 sa tuwang Sedle na Mental. Thank you gyud kay tanan, labi na gyud sa tanang mga tao nga migamit gyud og nagpaluyo kanunay sa tuang Sedle na Mental. Salamat gyud kayo ninyong tanan. Kamo ang naghimog number 1 sa tuang Sedle na Mental. Kay nasayon mo yun kamo kung unsa ka epektibo, unsa ka nindot ihaplas ni atong Sedle na Mental. Unsa ka basta ang ato ang mga gipamati sa kalawasan kani mga external lang mga wagtang yun paduhot pabaol panikit sa kalawas barikos beds katol-katol paso kini ato ang mga kutos kini ato ang mga dismenorrhea ay wagtangon ra sa ato ang Sedle na Mental. Haplasan lang nato ang atong mga sakit sa ato ang kalawasan aron wagtang maalim kini pinagi sa atong tambal nga dili tambal haplas nga Sedle na Mental nga anar nato mapalit sa butika, di ba kayo gili? Tinuna sa butika. Tudla sana. Doon lang sa nakamuti pads. Yeah. Lami ang kukay kamutik palit ay pambida. Kanguhal magkapasama. Kamuti in town. Tinuna. Nahala. Mga suki na mo paminawan. Mga suki na mo sa Sedle na Mental. Tinuod yun na. Arigis butika. Basta butika na yun, mga yun ay klaro. Ay nagyun mo pagtanawan na nasgawa sa butika na yun ta. Nalang butikan lang Oh, kita. ay kanang gawas palapsala niya plantawa na butika na lang yun ta. Ug maglisod ka sa butika, layaan ka ta, wala tayong masugo. Sa Facebook na lang, bisitahin ninyo ang page sa Seed Marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals ug ayaw kalimot nga i-like ang page ninyo. Makita diri tanan ang mga genuine seed marketing products. Ug ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po sa Shopee. Sa Shopee, Gabs, kay dali ra kayo, basta layo ka sa butika ba? Ato lang ta dito. Nga, i-greet to, Gabs, si Kuan. Greta, sa iyo na si ko di great kay anniversary ba nila? Oh, sige, Gabs, sige, Gabs. Siya, Jo, gipadama ni pare Jo, hindi matit ang pare Jo. Sige. Jo, good morning, mapag-greet unta mi pohon nila, as dila ni Goliath, programa, ika-7th year anniversary relation na mo ni Maika Induma og ni Alex Rojo. Yeah. Okay ra Jo, salamat kay Jo. Sige. Okay. Jo, to, Gabs. Kadyo Jo. Unya, mo greet ko sa itong tigamitan yun ni Gabs, kay wana rabag ni na to mag-greet God, kay ingon si Bar, wana mo kumapil. Si Bar Colina pa, Gabs, si Riz. Oh. Papila. Oh, muna. Nya, Richard Hamili, Rami Colina, og Rami Katarinin, og Loloy Monteroyo, didha sa Hugan Konsolasyon. Oh, daghang salamat ha. Thank you. Okay. Thank you. Salamat kayo, Bam! Salamat usap kayo sa ato mga tigamitan sa Celebrity Coaching Beauty. So, Pilipinas, sa ato ang mga kababayan araw, mga kabataan, na niya karon nga to ang klase. Ug nini sa karon ay mga piyesta nga nagsingabot, no? Pilipinas, maabot nga mga kandidata sa Mrs. Hagdan 2023 na ni Juan Monderola ang mga kaabanan. Ayaw kalimot ha sa Celebrity Coaching Beauty. So, gluta tayo at papaya extract para kini sa mga whitehead, blackheads, doon na ba yung mga pugis-pugis, mga katol-katol, at mga panit para magpabiling hamis para younger looking kotis artista kita, no? Atong imintin ng Celebrity Coaching Beauty Soap, no? Atong mga kaabanan, Mrs. Mia Alcalde, diha sa Couples for Christ, din ha sa unsengan ini, sa Lagundi Uslob, og si Ma'am Tabada, og si Sister Tabada, sa Brother Tiufanes Tabada, diha sa Buluon, ang Pastoral Council, Paris Pastoral Council President silang simbahan sa Buluon. Brother, ang atong mga kaabanan din ha, sa dili pa ba sa prayer meeting, ang ato ang Celebrity Coaching Beauty sa mga itong gamiton sa ito pagpangaligo. Thank you! Okay, yun sa tanan na itong mga isunan nga wa masayon nga kamo na puno din na nagtuksin sa ang inyong lawas tungod ni atong mga gipangaon, gipanghanggab, gipanginom og unsa pa diha. Kuyaw kayo kung mapuno na tuksin kay mao man ay makastikyo lapot sa imong dugo kay badaot pa natong blood cells ada. Ang ator mga blood cells mao ni tigatod sa nutrients, oxygen ug tubig sa atong
atong kalawasan. Kung madaot na gali na, daghan kitang balatian nga bation sa ba ng mga cancer, constipation, kining mga arthritis, kining kidney, heart diseases, ug uban pa natong balatian. Diabetes, mao na siya. Mao nga kinahanglan nga wag tangon gyud na natong mga toksin sa tuang kalawasan. Iwas out na pinaagi sa G-Detox Plus Herbal Capsule kay kining G-Detox natural kini nga detoxifier. Mao ni tigwagtan sa mga toksin sa atong kalawasan, natural kini nga remedy. Nga muwagtan sa atong balatian ug puno kini sa nutrients nga mao'y makapaligon sa vital organs ang ato pag-inuman ni usara ka kapsula sa kaadlaw usa ka oras sa di pa kamukaon kana kun wa kay balatian pwede ra ka mo inom ini bisag duna kay maintenance kun duna kay gibati katulog yung kainom buntag udto hapon usa ka oras sa di pa kamukaon imna natog 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw busa kun gusto kang mawagtag ng mga toksin sa imong kalawasan nga mainungdan sa ato ang balatian o karon ligon gyud kanon yan atong vital organs inom gyud tama tagadlaw og Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog na biruan mo tangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang insendo na to karugad lawag, ulyar. Si Terry, Ate Pres. Terry. Bam, unsa to istoryang Terry, Bam? Ha? Ang nitambong sila og birthday unya wa man toy mahikay sige mag-away-away katong ilang kumpare ilang tambungan dito lang mudayon karon niingon mo sa kumpare nga mudayon kun sila ay sudaan way hikay niingon to ng birthday nga mag-atang sila irog tamangan lag puspos gipatawag sa tag-iya si Iro kay gipatawag sa barangay kay ang maong tag-iya na perting sukua. Ilagay gipuspusa ng Iro. Oh, karon nga tarungan si Sisoy nga igor sang gisugo ni isyot man siguro kadto so dili gito ilang kagustuhan. Karon kay gipatawag na kulatahon ato nagsugo. Naabsulto sa kasos Iro. Panalitan og gisugo nganong gisugot mo sila. Ay ilang sudaanon ko may sudaan. Namura nakahangol mo karon ang katong nagsugo pero kani si Sasoy Ate Pres di ba siya kaogiro? Unya ngano ilang manggi kuan Dili ang gisugo ni si Sisoy. Kani si Isyot giyon siya pre bunalan ko ning Iro ug mudagan gali padung ninyo tiwasin ninyo. Karon wa man diay mudagan ang Iro. Ditso kamatay. So ilan lang gilutong ditso nangaon sila. Mao rin yung problema nila nya karon kay ang katong tao nga tagiyas Iro portibo laguta. Ano problema stiri gam? Oh lagi. Na problema lagi steri lagi yang asawa. Ang abi nimo. Kiha naman. Ang kato iyang amigo bitaw kato si Sasoy o kato isa to isa. Hangod po kayo, naibao sila nga way hikay. Nga naman dyan di padayon, di ba? Nilakaw unta sila, di sila mauwaw nga waman di hikay yung taon. Uy, nga nung ni Amanta. Lagi magpuspos. Bahala nangimbitar tong ilang kumpare. Kaya ito ilang kumpare, hambugirong po. Magpuspos pag Iro magluto pa. Gutom na ko diri. Tungod sa tos kalagot sa iyang kumpare, Ate Pres. Kayo ag yung tagay siyang asawa. Birthday to siyang asawa. Ubisan pa nalagi. Ang kato iyang bana mo yung nangimbitar, dili ang birthday. Butang ta. Pero kato sa iyang bisita nga doon kabuk yung amigo, wa sa ito yung mga kuan. Ngano ba nga? Isugot sila nga bunalang Iro. Dili. Nganong ni padayon sila, nga iba man silang wahikay. Pag inam siya ilang kumpare Ate Pres. Oh, pre, dali mo. Ay, bugiroon. wa sa kuan. Lagi, pero sila na lang tayo masabot nga. Ay, nag-away ka magtiayon. Iba kung doon na kay kuan sad, kanang garbo. Iba garbo ba na ato ingana na mo nga na juga nga ikog tabay kay wala pre kadang Iro pre mao ni bulaban na to og kanang awayon ta og na kay Iro awayon ang mulaban unya balibaran nimo ang imong kumpare pre okay ra pre di na lang okay kay tingali do na boy problema ana ba okay ra kayo ngari lang mi uli na lang mi di ba ana ba lagi ang kato iyang mga amigo sa mga sa mga hinungdan akin ni Sisoy mo uli kita unya uli masisoy sa uli ta pre kay kuan unya kani sa iyang kauban sa si bayot dito bayot di si Gili man mo Hello ha. si Gili yung kauban sa ayaw kay ari nag-invitor to kaya bisag wek so kay hikay dungog na ko sila nga galalis ang magtiayon nga ngano nangimbitar ka imo nang imo na bibisita wa sa mga utok putong mga amigo ha ay hinong dance to ngayon karon na problema hinong stiri kay kiha na nagkinha ay na mao na mao na yung problema ron nimo ang iro in taon nga inosente nga
Buoy kay taong iro, gipunala nila. Luoy. Kato gino iro ati pres tagtuo ng sipon ato gilakaw luoy kay ba? Luoy kay. Kagiro na kayo. Dili guwang Ila na. ko gisit sa rong panit. Ano ang paambit aning adlaw? Sige, Bob. Salmo 71, versikulo 1 ngadto sa 2. Kanimo o Ginoo muduol ako aron imong panalipdan. Ayaw itugot nga mabuntog ako kay matarong man ikaw og tabangi og luwasa ako. Mao kini pag-ampo ngadto niya ning iyang kaso karon aron tanan problema datanan. Di, nasa mag-iro na ron po. Gidas pag-ampo. Ano yung nakita mo kay Giro? Pads! Oy, Ano nakita Gili. May kanon. Gili. Marika ni oh. Basara ni title sa kong giampo, basa. Oh. Kusga na. Gagmaya sa hindi no, hindi ko kita. Pag-ampo sa usa katiguang uy giat. Nga ba taon? Mga joke. Joke. Kana. Pero dito pa sa babi na ako. Pag-ampo sa katiguan. Da. Ay. Pero saan lagi taon ni? Oy, saan ni stereo, saan ni Ebana, oy taon, abagi taon ninyo. Kunya, Ah. gikiham ka. Gikihaw niya, ngayon lang pa sa ilo ati pres, viral lang itong iro. No? Bayrang iro nila, pero... Dili na absulto naman sa irolan. Nga, utsaw, katong Absulto kakulata. na sa iro ang kiha karon kadtong kulata, Oh, lagi, physical katong kulata injury. sa iro. Absulto ng iro. Sa may gikulata. Ako to tagiya. Sapil ang bana ni Tiri. Kaning bana ni Tere. Ang tagiya sa iro, gikulata nila. Dili Oh, katong sabi ko. nag-aghat, katong nakagalgal niya si Isyot. Kisa nang gulata. Kani si Sisoy o kanang iyang kumpare, gikiyaman sila. Unya kay naglakot na kay iguro man lang gigalgal nga di na bata siyang paugiro. Kula tahon nila tong naggalgal nila katong nag-birthday. Kato si Okay na, Siot. okay na tatong tagiya si Iro. Wala, okay na dilang kaso. Ang iyang kaso karon kita po, gitubang kaning iyang pagkulatan ng naggalgal. Si Sasing. Mm. Si Parisasing nila mo igikulata nila ati pres. Dili si Kuan, Isyot katong nag-birthday. Nagibog ko ako kasabot ninyo. Ang nag-birthday, mao may naggalgal nila nga magpuspos lang Iro. Oh, dayon. Pagkiyas tag-iya, na-absuelto, dayon. apan sila, kay galagot man na tumayo, naggalgal nila, nagsugo nila, ilang gikulata katong nag-birthday, katong si Isyot. Silbi, ang bana atong ng birthday, si Isyot, Oh, mo may ilang kulata. kulata. Kisa may nikiha. Kanin silang iyang ipatabag puspos. Gikiha nila si Isyot mo ay Nikiha. asawang Isyot mo hindi kihaan na nila. Katong duha. Oh, katong duha. Karo nga ako di ko kasabot ka ibang basta ikay musulti. Primero, ha? Ay na lang nakasabot ako. Ang ilang kiyang Oh, gato sorry, gibasa ni mo niya. Ang po. sa tiguang. Mo tungod po Ala, madami sa ko anak pads. Dili, ang akong Dahil but. kay bambina do. Dili, ang akong but pa Sorry, sabot. kay bata lang yan, Tipres. Dili, akong but pa sabot. Ang ilang katapusan karong kaso, kanang may ilang physical injury nga giatubang. Ilala na to bangon karon o kay katong parties iro na absuelto naman to apan nganong gibasa nako to pag-ampo tungod kay nakalapas man sa balaod sa mga hayop kay ang iro pinangga kanan ni St. Francis de Assisi. Sa Lucky. Dili na ang Okay, sa may patron sa mga iro. Oo. Kanang last niyang gito bagay, punto legal, madago pa sila abogado, kilala na ito bangon. Anak na lang. Kung madabag ya po nagsabot-sabot. Ay, siya may masabot nakaingon. na ay, barkada raman mo, Barkada man, kumpare mo amigo tulo. ka. O sa Ilocay lang mo tuloy, kay... Patamba nilang tumbunog. Oo, basta anak na lang. kato- Bayril Hospital. Basta Doon, katong prayer akong gibasa karon ang title, Pag-ampo sa mga tiguang. Salamat sa Amen. Hindi na tapos ang tutuluban nun. Kung ako ang puzzle, tihon.